Good afternoon. Kasi ato, sir? Ah, si Mr. Neri akong tuyo. Ako sa susiyo sa suod. Oh, di lang sa kanya, sir. Diha lang sa kanya. Ako sa susiyo sa suod na ba si sir? What ang kailan mo? Wa, pero bisag kinsa ka pa. Huwat lang diha. Kaya ako sa susiyo na ba si sir? Si Clarita ug si Susan. Bago mo ko naabot si Clarita. Nanuroy man to? Asa man sa syudad? Dis babaw ay nanuroy. Na, tara, uban ko. Ato pason. Isa man ato kapason, sir. Si Ma'am ug si Inday. Oh. Ato ka pason. Naibawan makakagahain sila. Di lang tama pa, sir. Ganon ni man. Mga suod na sila nako. Ako na silang kababata. Na, tara, tara. Para makahibaw ka nga suod kami. Tara. Naunsa ka man? Namuro magagway pagtahod nako. Ako si Engineer Francisco Egham. Kuan, sir. Basi kasabaan niya ako ni sir. Nganong kasukan man ka? Kuan man gud, sir. Ako man gud ibabantay ni sir. Nila ni Ma'am ug ni Inday. Naunsa ka ba oy? Ako'y bahala nimo. Ako'y manubag kung unsay kung kasabaan ka. Tara, ako'y bahala nimo. Kesa may gabot nga ni. Sila, sir? Si Kinsa? Si Mr. Neri? Oo. Nga na taong nakahunaw na siya. Butang anak. Di siya gustong minyo na iyahang mga anak. Nakibawar ba kung dalaga na si Clarita? Ya. Gusto ra ba sa mga sawa na? Mga sawa day ka ni Inday, sir. Oh, mao na hinungdan nga ni ako diri. Uy, Say, oy. Kaya naman. Di ko pwede. Ha, kaangayan ako mahimong banan ni Clarita.
angayan man sir, pero Si Pero. Si Pero? kay ba mga sir no nga puno nga sa tubig kaniadto. Oh, nahibaw ko. Kadunay gusto kayong tubo din sa tubig. Nga anha kay manginom ang mga baka ni Mr. Neri. Unya sir, hibaw magadaghan og tubig sa una din napita. Makahimo kag pabalik nga atong idayhanon na. Nganong nangutan na kanako ana. Unya sir, nakagusto magikan ni Inday. Unsao man yung pag-angkon, nga na may kondisyon. Gibutang sa kartulay. Engineer ko. Makahimo ko sa pagbabalik sa tubig din he. Aron mahimo sa linglinaw. Ug do na lay muhatag nako aron ipamalit nako og mga kahimanan. Aron ang tubig sa sapa ug sa mga tinubdan. Muari diri. Mahimo nimo? Engineer lagi ko. Unsa man? Nabay muhatag nako og dakong kantidad. Kaya ako nang buhaton lang gipangayo diha. Bisag karon pa dayon. Ug mao na. Mahimo na si Inday. Ako on yun siya. Bisan sa unsang matang sa pagi. Og di ko makatugot. Nga napay makalabaw ka nako. Nasipyat lang ko sa una. Pero karon di na ako makatugot. Nga mawa pa siya nako. Ako Kinsa man ko nung nangita na mo ni Inday kagahapon? Ay, engineer man kuno to siya man. Mato di Arnold. Miso din he. Kuha ma'am, oy, dito naman to sila sa gawas. Nag-istorya na ni Arnold. Unya, dito na to sila sa babaw. Mao lagi kuno. Unya kay nangita man kuno namo ni Papa ug ni Inday. Bitaw mo. Wa di pasudlan ni Arnold. Pero gidade ay dito sa lakirong. Kinigid si Arnold. Nganong iya mang giubanan ngadto? Nga didto ra bata. Daganaw niya kay Samo. Mao bitaw. Paliara gud na si Arnold. May seminaro ni Mataa. Wa man ko manghilabot. Unsa mo may labot? Imong gida sa payag. Unya imong gibasa-basa, wa may labot. Ay wa lagi ko manghilabot. Imo man gibiyaan ang libro. Moto nga akong gikuha. Pag natural sab nga nakabasa ko, kay di man diri nako. Pero ay kabalakan ni oy. Tuwa ay akong gipos dito sa payag. Marje, bisan mahibilin pa ng libro o Biblia, ayaw gilabdi kay di na mawa. Unya oroy kuhaon sa lain be. Ay di, lagi. Mas mahadlok pa kumawa kung ikaw rin mo hipos. Ano man? Ano man, kay di na maong basahon nga angay nimo. Unya di isa na maong sigilanon nga para nimo. Sige. Di ko manghilabot. Hoy, asa man ka? Marje, ayaw pagsugot-sunod ha, nga sugo-sugoon kang Gaspar nga to kang Inday. Wa bitaw. Unsa man ito yung gisugod gahapon di ay? Gusto ko na siya ang makigsulting Inday dito sa Lapirong. Wa ko musugot oy. Saban pala kong serneri. Oo na yung matnunin ninyo. Nasuod na to sila si Susan o si Inday. Pero di ko gustong abusahan ang gibaod ni Sir Miguel nato. Magamping ta. Day.
imo manggiubanan si Frank dito sa Lapirong? Iya mo kung kaubanday niya. Kaya nangita man sa ninyo. Imo siya gida para makitaan mi dito. Dili ma'am. Ako lang siyang gisultihan. Ang dili pwede siyang makita ninyo. Nya mura magnasuko. Ako na itong giubanan. Sa sunod, Arnold, ayaw gipagsugot. Bahalag masuko siya. Kay kung magtuman ka, tingalig si Papa ang makastigo nimo. Nahadlok mo ko ma'am. Lincoln, Kay mura man siya kasumbagon ako. Iya kang sumbagon? Hapit lagi unta. Sus. Musamot. Nadli na siya makanis balay. Kung manapat siya. Masuway gyud siyang papa. ayaw lang gyud supaka si Papa Arnold. Kung unsay iyang isulti, tumala lang. Ay, lagi ko sila Inday. Gahapon ko to siya nakita na ko. Madto ka niya? Oo, lagi. Maayo. Na ako'y pahatag nga suwat. Ako ning ihatag. Ihatag na pero sekreto lang nga di kita Sir Miguel. Uy, di lang ako'y muhatag ani, uy. Ako lang ni ihatag nga to kang Arnold, ug siya na lang muhatag ani nga to kang Inday. Nganong si Arnold pa mo yung patunulon nga magkita man di mong inday. Siya lang si Arnold ang muhatag, di lang ko. Pastilan na sa di mo eh. Nganong ipasa pa man mong Arnold nga naaman ka? Masuko niya si Sir. Bugo ka eh. Ayaw lagi pakita. Ay, di lang lagi ko. Oh, kuhaning suwat, oh. Gusto mo jugag tampalong eh. Sige ka na, be. Napalong ako na, be, ha? Sige. Sama na! Sa magid mo, di mo magdugol. Ha? Focus man gid siya. Gusto niya itunol na kung suwat nga to kang Inday, bisa na si Sir Neri. Tapulan kayo. Igor na ko'y pahatod ng suwat dito. Di pa gid makatag, way tahod manghura. Kaya pag Gaspar, hadlok si Margie makasabaan. Nahibaw na bitaw ka ni Sir Miguel nga di mawayon ana. Kabaw bitaw ko ana. Nya, anong ipugos man nimo si Margie? Buang rasad kayo nga mapakita siya sa suwat ni na si Mr. Neri. Basta uplok ka gyud eh. Dili nimo mabasol si Margie Gaspar kung hadlok. Lainan man gud ko magdadaan ang suwat nga to kang Inday. Amiga gud kaayo mi. Masuko niya kung mag-apil-apil ko. Hilom di ay. Ikaw sad Margie, ayo pag sige adto ilang Sir Miguel. Aron di ka masuguan ni Gaspar. Pero miingon man si Inday nga paadtuon jud ko niya. Kung gusto man gani ka mo adto, ayo pakita. Unsa man? Gwapo ko dili. Gwapo mata ka, sir. Hiwi lang kag ilong. Uy! Pastor? Ni akaraman di ay. Wa man ka mo ari dayon nga Lunes makaanabot. Unsa man? Di na kaganahan mo ari nako? Pagsulti. Kay lisan na ligaw.
Unsa? Oy, kung mao na katarungan nimo. Hala, ari. Waton di ka. Kaya rin lang ta magsulti rin. O, sige. O, waton di ka. Sige. Bye. Ha! Yo, sis ko na pala dyan. Unsa ba yung sakyan? Dali na mga Nakaw naman ko. Unsa? Nga bisa magdaghan ka ba? Di ka maabot og ginani kadali. Sa'yo nga kumigikan sa amo, Engine. Apan, di pa makatadugan ng istorya sa telepono. Ganina naman kung miabot na, Engine. Manang bitawag na ko ni mo sa telepono. Di makanawag. Das telepono, adas siya tindahan. Pagkakaramba ng pastor. Nga nung katawag-tawag man ka, wa man ka lamuhal lakas diri. Nga diha naman di ka sa silingan. Kuan ba ko din, kining ako blagi susi ba kung di ba ka din eh. Ugwa ba ka masuko? Kung masuko pa ka, adito ko pinagali din eh. Huli ko amo. Unya, kinasuko man ko? Oh, suko na ka Engine ako. Huli ko amo, ay baba Engine. Hoy, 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 hoy. Naa, sir? Oh, na. Ano man, dadlo ka? Haligi sa ako. Awa, oy. Isa ka ang mahadlo, oy. Kay, kabalo mo na si Sira. Kung babae mo doon, hindi na siya ang masuko. Nang, gawas pa. Nakaila na sa ni mo. Oh, bitaw. Kung gawas pa yun, si Inday may nagpatawag ni mo. Di, may problema. Si Susan, naasab. Na, Ay, buntag, sir. Buntag sa. Kumusta? Maayo man, sir. di pa kuha sa ni Inday, sir. Sige, tayon. Ariyo lang nakos inday, sir. Ha? Ariyo lang nakos inday. Arnold. Margie lang lakaw, ha? Dali, doon ako sulti mo, ha? Aray, sakit ako arthritis, ha? Ako lipay, Susan Asoy sa ako, ha? Na ikaw sulti, Frank, engineer, mahitungod, ako balaod. Nangita man siya ni mo, sir. Oo, suot kayo mi sa una. Sukat pa siya eskwela. Siya ngita sa ako, basin siya kapabor. Mau bitaw, sir. Wa siya hipao, mabisan kami suod, wa ko gipinig sa ako balaod. Bisag kinsa pa siya. Ang balaod ako tuman. Sa ako, sir ba? Sa kong tanaw ba? Ay pagkamugiro man. Ano suti ka, ana? Siguro magigunon siya, sir, nga maiyak na si Inday. Unya, dili sad kuno ka makabalipan niya. Siya suti, ana? Oo! Sulti siya na ko, anak. Nga di sad kuno ka makabalibad. Mahimo. Mahimo suti, matinuod iya suti. Basta tuman ang ako hangyo, bahim, balaod ka na tula. Kahimo gigunon siya, sir, oy. Siya himo? Siya puno, lapirong tubig? Haron himo na sa kinilinaw, ha? Oo kuno. Makapuno kuno siya. Pero, makinahanglan kuno siya kwarta para mapuno niya. Amput lang. Ha? Magpili siya, Susan ba o Lalita? Kinahanglang ipapuno sa tubig ang lapirong. Kung may mo gani, matag paniud to, panihapon, magsawt ang to ni Susan.
Ay lang sa permanente haday, uy. Mahimo man nga moari ko, pero kung di ba sa buntag, sa ukto lang. Kung doon na gani mo isugo na ako, ipatawag lang ko, kay maari dayon ko. Ang gusto masagod ni Susan nga matag buntag sa'yo, mongari ka, magsuri-suri ta nga na sa kabungturan. O kana hinoon, uyan ko ana. Basta ha, uyan ka ha. O lagi. Ang nakaapan lang, kay kung mo suroy-suroy ta, naay mo kuyog na to. Masuko niya sa papa ni mo. Aw, di na nato problema, Margie. Problema na nasa mo kuyog na to. Aw, kung masakpan sila ni Papa, sigurado makatilaw sila kasaba. Usa sa magsamok-samok na to, day, abi ni mo kinsa? Sino'y Gaspar? Ang imong maguwang? Ay, oo, lagi. Nahibaw ka ba? Na nagagusto na siya ni mo? Margie, sultihi siya. Nga, di na lang siya magtagad na ako. Kay, bisan og wala pa si Papa, di naman sadgid ko magminyo. Ikaw? Oh, Gaspar, may niya ka. Oh, nagkasulti naman ko naman ni Fermin, itong ganing balaya. Oh. Ako na ni uli ninyo kay murag di na ako magdugay pagpuyo diri ay. Ha? Nga naman. O ano man god. Mo pa uli ko starsing sa ila sa Bohol kay Ulion siyang tatay. Yang tatay may mapapauli niya. oh lagi. Kay muram gutog na suko yang amahan ako. Muna yang bawion yang anak. Mahimo din na. Aw. Mahimo tingali kay sugot sa starsing. Pauli sila ha. Karon pasab ko ana da, nga pwede din uli ang asawa. May katarungan sa si Tatay Pilis kay di man sad gud mi kinasal. Wa sa di mo nakasal. Wa. Kay si Tatay Pilis sa nagpugong na mo nga magpakasal mi. Nga naman na. Tinood kaya na jud bay Gaspar. Naglagot gani si Tatay Pilis nako. Nga wa jud mi makaanak si Tarsing. Man ka ng 7 na katuig na mong ipon. Wa jud mi kabaton og anak. Bitaw sab no. Nagkalantogim kay mi si Tatay kay mura mag-iya kong gibasol nga hangtod karon may makaanak. Nga nung gutang basulon ka. Nga may gituyo na nimo. Muna akong gisulti ni Tatay. Nga lili na ko tinuyo nga wa mi anak. Pagbuot man ni sa Ginoo. Tinuod bitaw na. Kinsa man diya magbuot? Ang tao di ay. Ay nangisog man siya. Nya si Tarsing pod. Uyon man sa siya nga mopauli siya sila ha. Ug mauban ka. Sab silang sugot. Mo ang iuli ko na lang ning bay. Ing nalas permen nga ulian lang ko niya sa 500 na among gipundo niya. Bayaran man mo rong Fermin. Mo may sulti niya. Ini kadawat na ko ng 500 pesos. Mahimo na mo nga mo anhi din Siguro na. Niyanhi lang ko aron mahibaw kung kano saan ni mabakante. Bisag ugma dayon. Ing nalas permen.
Dito ko gikan nilang nasyo. Mayo na lang nakita anti ka. Gidali ra ba ko? Ngayon naglakaw raman ka. Hain man na yung sakyanan. Si Papa ra man ay sakyanan. Ug ang service ni Inday. Ako magtaksi lang ko atus ubos. Uban na lang ti ka na. Ay na lang oy, nara mas ubos. Nga naman dig naa sa ubos. Uban na lang ti ka na. Basig na iro diha, paka ni noon ka kay mo naog. Nay maayo ay. Adto na lang ka sa inyo paabot. Ako na lang makuha og taxi dito. Basta ha? O lagi. Sige na lakaw na, ako na lang ato kay basig patatag iro dito.